Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Uy, sobre, ma'am? Kwartang sud ni anak. Uy, kabaga gud ini ma'am kung kwartam gani ni. Kita kang gikan ko sa bangko. Natural nga kwarta gyud ang sud ana. Ay, uy, kadako ka aning katidara ma'am no? Di ko kabayad ini ma'am uy. Ingon ba gud kung kinahanglan na nimong bayran? Tabang ko na nimo. Alang sa inyong kasal din siya. Ha? Lahi na sa konsweldo nimo ha? Ma'am, abi mo karon pa man ko nagagulit og ingon ini nga kantidad ma'am. Daghan kog ingon ni anak din siya. Apan dili ka na ang makalipay nako. Ma'am Heart. Niantas imong kondo ma'am. Wait. Ayun na kanaog din siya. Aron sa pag-abli sa pultahan ni akong sakyanan alang nako. Ako ni manaog. O kung gusto ka, pwede mong mahuwaman kining maong sakyanan aron sa paglakaw-lakaw ninyo sa imong pangasawunon alang sa pagpangandam sa inyong kasal. Ha? Tinuod ka ma'am? Gilaay ko og lakaw na din siya. Og may mga papeles kung kinahanglanon pang paabuton og 1 week usa na ko makuha. So dinhilang una ko sa kong kondo unit. Magkalingaw kog internet. Pero ma'am, Mutawag lang unya ko nimo kung magkinahanglan ko nimo. Ikaw ni bahala sa kong sakyanan. Bye and good luck. isalig di ma'am Heart kining iyang sakyanan ako. Ang pasidaan ni Besanto nako nga istriktahon si Ma'am Heart. Pero di man lagi. Buutan na lagi. Ala, Dinsyo, gara Di auto naman ka. Tinuod yung ipagamit na niya itong malditang heart na to yan sa kyanan din siyo. Lagi di Carla. Dato di atong Ma'am Heart day oy. Dato lagi. Pero ang batasan, butlang. Buutan man siya diri nako di Carla. Wa ko igisaway niya. O, tingaling naibog ni mo, Dinsyo. Ayos ana oy Angela. Oh, Tigali pa man noon og mutuos de Carla ana. dili po. Tigali pa man og buwagan ako ni de Carla bisan og wa pa ko sugta. Ala, unsa? Oh, awa pa din mo sugtas, Dinsyo, de Carla. Uy, magpakasala mo niya. Wa pa ni mo sugta. Kaya wa man sab ko niya sunaha pagbalik. Oh, ikaw, Dinsyo, sunaha, oy. Sunaha, pag sunahin taon mo, tarunga, oy. Tarunga, suna. Kanang, murag, maningil kag utang ba? Unya nang Angela, human sa among kasal. Dara, sana kay auto da. Andutas auto ha. May pag di na mo gamiton. Mansa niya na. Itudtod lang imong auto do. Unsa? Ngano niya naman human sa inyong kasal? Aron sigurong di na ko balibaran day Carla nako Angela. Sa! Ay, maro din siyo, oy. Unya, kanasam ta mamalaya silang day Carla din siyo. Kadaghan gud sa atong gipamalit nga groceries din siyo. Gasto-gasto man ka, oy. Hibaw biya ka nga may umaabot patang gastuhan ha, alang sa atong kasal. Okay ra day Carla oy. May kwarta pa man ko. Ug usa pa sab alang man sab na sa imong mga ginikanan ug maisuon nga ato-atoon sa imong probinsya. Daghan day kag tinigom. Gawas nga may tinigom kong daan alang sa tong kasal day. Gihatagan sab kong Ma'am Heart og 50,000. Unsay? Gisultihan ko siya nga nagplano na kong pagkasal. O ni-offer siyang mutabang na ko day. Motong ako na siyang gidawat kay gabaan niya ta. Si Heart? Murag di man katuhuan din siyo. Maubitaw nga ningong ko ninyo ni Angela nga dato og buutan si Ma'am Heart. Magpatubil sa takadali de Carla. Kay layo-layo pa ba atong biyahe?
Ay, kapoy, yung may oras ka napason eh. Muna din ako ganahan ng manarbaho. Isang labad ang atong kinahangit ang duty. Labi na nining recordings drama. Kinahanglan dito ang tunga sa oras kay naikog ta sa mga kauban tang mga artista nga nagpaabot na to. Kaya di mo sugdan ang recording kung may kuha no sa cast. Ay. Gusto. Gusto pa ang oras nga para makapatubil ko. May doon na gasoline station. Brad. Full tank palihog ha. Palihog ko dawat sa sukli, day Carla. Salamat, Dong. Si Sir Derek? Oh, si Carla? Siya katong sakay sa Francis sa puwang nga auto. Wa pa mahuman og tubil ang gasoline boy sa akong sakyanan. Carla! Carla! Carla, kadiyot lang! Si Sir Derek ni mo? Lagi! Maong sibat! Pangita og paagi nga makalusot din ta sa traffic din sa syudad. Oo, uri Carla. Ay. Hain ang sakyanan nga gisakyan ni Day Carla. Nalipat ko da. Pero padung gyud to dinhi tipita. Uy. Tura. Puwang nga sakyanan. Tura. Ha. Shit. Stop pa gyud. Kambagkot. Stop pa gyud da. Naabtan ko. Kinsam ka to yung kuyog ng lalaki sa. Wa ko kay maklaro pero ang nasiguro nako si Carla gitong diya sa Francet. Nitan-aw pag-isa nako. Nagtinutok kay paganimi. Hello, bro. Abi ko pag nagsunod ka na ko. Asa pa man ka? Niyapi ko patubil, bro. Og nakita ko na unta si Carla. Ha? Unya. Hain naman si Carla. Nga nung nakita ko pa man yun siya. Unsa man gyud di siya kamahal, day Carla? Mahal na mahal din siya. Ay, kurat-kurat niya. Naibaw ka ba yan, ha? Pero naningkamot ko nga makalimot ko niya. Ug ibalhin ako nimo akong gugma. Pero kung makita ko na siya, ambot ba, oy! Day Carla. Lord, ayaw na lang ko pakita niya, be. Pero, kapuhasap yun niya ikumparar ni mo din siya, oy. Oh, day Carla. Ay, makalagot eh, bro. Lagot ta ginaway. Naatlan ba ko stop signal? Matay bro, Ita. wag ko magkatuo na. Wag ko magtuo nga. Maingon ka na ni Carla. Nalimtan na ko mo sa heart. Ganyan sa Pilipinas. O gambot nga nung wala ito magparamdam itong babayan ha. Nagkasabot o nahiubos na ganito sa imong paglikay niya. Bro, Unya ta magsulti ba na bro? Recording sa ta. Basta sa script ko. Nanabya si Derek Pai Morales. Wa gyud mo kontak na ko si Derek. Naibawag na katultol naman na ta siya dinhi sa kong condo unit. Apan wa gyud ko niya sundi dinhi. Wa na gyud ka siya pagbati na ko. May lain na gyud lagi tingali siya. Maong muralagwa niya ang among panakita pagbalik. Kilaay naman hinuon ko. Mas may pagbag-internet.
Magminyo? Uy! Uy, magminyo! Uy! Oy, ayaw na lang pagsubak na diha gaw Diyos so kay di ako ni nangasawa sa tong anak. Dili ka na unya si mong kabaw magsakay. Sa auto ka na unya magsakay-sakay. Kining ng Teresa, kuan? Kanang sakyan na ni sa... Sa iya na, nay. Iyahan na, nay. Kang dinsyo ng puwang auto. Di Carla. Aron ta madali. Tiaw mo na! Ga Diyos so! Kadato na ining pamanonon sa atong anak. Ug daghan pa kaayong gipamalit alang nato. Le, undang na lang yung katingali gus imong pananggot inigaw de kay madato naman niya ta. Madato ta, Teresa. Madato ta. Sige, dong Densyo. Sige. So, got namin pangayoon ni mo ang kamot sa among anak bisan pag i-apil ang mga tiil. Unya, usaman. Teresa. Kanus amang kasal. Hilom na lang Di ko, naman ko Diyos. yung patingugot. Hilom na lang ako na may Sige. pasulti. Sige. Kanus aman ang kasal, dong. Dali adong kay kakanuno na may baboy inasal. Teresa! Ay, mingawa na sa kumbay, ngawa na sa Carla. Di ba bro? Mingaw na kayo. Kung ang bay, wala limpyo. Daga na sa kayo kong labunon. Tingali bro, pabalikon to na akong pa-duty akong stay out nga helper. O kinahanglan sa kong magpakarwas na ini sa akong sakinan kay wala man si Carla nga mutultol og limpyo ini. Bro, Oh. Nganong gitutukan man ko nimog sama ni Ana bro? ikaw pa ni bro. Ha? Unsay? Sa di nga madayon yung kasal ni Hart. Nakita kong down kay Kato. Pero murag gara-gara lang ba? Pero karon sa paggawa ni Carla, wa pa ko magkakita ni mo sukad sa tanan mo mga babae nga ingon kay ni ka down. Nadutlan kay kag mayo atong Carla, bro. Ay na lang kong pasultihan na bro. Kaya naibaw kong katawaan lang ko nimo. Kung anong si Carla pa. Dili ka karma mo na kini sa mga babae nga nagis yung mga kamot, bro. Kung may karma man bro, paabuta sa dangi mo. Abo ang mangangin man di ay. Ay, nagkatapusan really na ginantanan alam sa inyong kasal ni Dincho de Carla sa sunod adlaw. Ang imo wedding gown pagkanindot nga gituyo gid pagpatahin ni Madam LB sa iyang kailang designer. Ang mga sinina sa wedding entourage, ang giveaway sa simbahan, ang reception, tanan. Ang mukhang ikaw ang dili pa ready de Carla. Nauni mo ay kabitaya ko sa kakalirong bahaw. Unsa man ka? Atras o abante? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!